nagtawag ka nako aron pag-alikag alagad kaniya, no? Sa panahon ni Apostol Pablo, napasyastiyan sa inahan, tinawag na siya, no? Sumala pa sa Biblia, no? Muna nga kitang mapistuhanon karon sumala pa sa pagpaila sa balaan kasulatan, usapod ta sa mga tinawag sa Dios, no? Basaw na to ang Kapitulo 1, 24 sa panultihon. Iyon ang Dios. Nagsigi akong tawag og dapit kaninyo. Apan dili kamo mamati. Wala lamang ako ninyo tagda. Wala niyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako, no? Kita kuno sa diha nga nangalagad, nagsugod na ta sa pag-alagad sa Ginoo. Usata sa mga pinili ug tinawag sa Dios, no? Sa diha nga nanata sa kamot sa Ginoo, ingon ang Ginoo. Wala niyo tagda ang akong mga tambag, no? Gitambagan ta kanunay. Ingon ang Dios sa bersikulo 26, busa katawan ko lamang kamo kung abton kamo kalisdadan, no? Amen. Doon na ba Kristohan usahay nga sa pagpangilagad sa Ginoo sa dihang tinawag siya, mabot ang panahon nga wala na nato magkita sa simbahan, no? Wa ta kabalo kung say mga rason, no? Ingon ang Ginoo, busa katawan ko lamang kamo kung abton kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abton kamo kalisan, no? Magantos kamo og maalaot mo tawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon, no? Wala nga sa kinabuhing Kristohanon angay tang tagaan natong bili, tagaan tong pagtagad ang pulong sa Ginoo sa diha nga nagsugod na ta sa atong pagpangalagad, no? Wala nga ang maong grasya sa Dios nagpadayag kanato, no? Nga kitang tao gusto gyud sa Ginoo nga luwason tas tanan. Sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Ingon riyo, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. Pero dunay mga tao nga Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 9. Dunay mga tao nga sama ini gunahuna, Isaiah 30 bersikulo 9. Unsay gingon sa Biblia 30 bersikulo 9. Iyon diri magsaw, no? Katawhan sila nga masupilon, mga anak nga bakakon nga dili gusto tudluan sa Ginoo, no? Doon na po yung mga tao nga dili gusto nga tudluan. Kung nakikita magsaon, mintras panahon pa, mudawat ta sa tambag sa Dios. Magpatudlo ta sa Ginoo magsaon, no? Ang pulong sa Ginoo, sumala pa sa Biblia magsuon, sakit na tong paminaw, no? Wala nga ang imong pulong sama sa ang akong mga pulong sama sa kalayo ug martilyo nga mudugmok sa mga bato.